Wala, may dos karon 5 na. Ah, grabe yan. Wala, may karang dawat ang dos. Ah, sige, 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 sige. Oh, nakakwarta na ako. Dito. Gutom na kayo. Lupa. Tarong nga po. Kuan putol ba? Maglapaw, mali. Tira na. Unsa na pagkagibuhat anang duha diha oh? Nagunsan ka na sila diha. Goods ka na quality di, Brad. Bus lagi pero hinangin man. Goods ka na. Uy, Maligan! Unsa ba ka? Wala maligyan magagpuin! Bago magani ka na piyansa? Namaligyan ako ka! Highway pag yun! Usabay daw to na lang. Usabay daw to na mamaligyan ko ilwad. Ang maligyan ko puil. Huwag man ako nagikawat. Saan nagikawat mo nga? Gani pag mo sa highway anak! Nakapalumbay mo asa na ha? Masay daw to na mamaligyan like puil na negosyo ramang ko. Kasi negosyo ni mo ng pawil din ha? Nga, 20. 5 akong baligya. Kapag mo sa highway? Kuya simba ko! Kuya magian mo! Ba't ko? Kuya gaya kagid kayo aling patakan ha? Bago pag ka na piyansan, buhat ako kaging nana! Dautan mga gunaw-nawad. Unsa ka man na ninyo? Pamilya mo sa akong dagoy, maklaro ni mga adik-adik. Sige, sige mo! Unsa man na mong naw? Ha? Inanin na akong dagoy, wad. Unsa Pagkakini man adik-adik. Unsa man na ninyo? Unsa man na ninyo? Sugbahan, managisdawan. Muli ko. Unsa subahan mo isda inana ka dako? Dapat inana ka dako ng isda ni Oo, inana mo subahan mo gudi. Ano sa mga tawhana? Judgmental kay gawad, masugba pa may gisda. Nagkaon may kamuti kaya mong ipares, masugba may gisda. Unsa may isda? Nako, masugba man may gisda. Wala, di na lugar na isda. Tugay kayo na ako. Kaon pa dai na. Magbuot, magbukaon me. Ikaw ba rin mo kaon? Lagi, nabuang man siguro. Ako may mo kaon. Nabuang man siguro mo. Masugba pa rin na. Buot man ka. Nagbutang ka. Nabuang. Butay na kiki. Lamay na kay kaon. Buang sa mga tawhana. Ano rin ka Saan man na ninyo? Magsuba me. Puro sa mga judgmental mga kasamuawad. Kagawad, humli ka balo. Uy, ginoo karon na tabuan na oh. Unsa may isda? Ano magbuot mga kagkan magsugba me ka ng isda wad. Unsa may isda? Uriring. Na makaon kay buriring man na. Ang buot kag kanon namo. Kabot-bot mismo ito kay Di laga na isda. ang naman siguro ka bulkit. Kagamay anak mo pa magina imong isod anang puwil. Manong tamili mga gawad kung mura tumapod. Ano na mama apo ni Ginoo ko ni mo bulkit. Importante na yung makaon. Pwede pa inaisog ba? Nabuang man siguro mas bulkit. Nabuang man na may resulta. Presko na presko. Oh, Ginoo ko sa man na oy. Oh, Ginoo ko ni bulkit. Hanggaw butang kit. Tawhana mo rin nga buang. Mang hanggaw. So unsa naman lang ninyo manungan anak sa gagmayng isda inyo man lang tipingan? Ay pamili magmusalig mga kanakas barangay daghang makawad. Kawad. Panahon nga ting init wad, inaana na ginabuhaton. Buriri paskin buriri, lami kinakaunon. Unya. Isda na yung gitaon ang inyong may itsura bro. Ang ginagana yung mga itsura, mura nung taon ng mga adik kong kwan itsura. Ikaw na tisig og buriring kundi man na imporma.